Gipasidunggan isip Television Station of the Year ang GMA Network sa Rotary Club of Manila Pro Patria Journalism Awards 2026. Matud ni Attorney Winston Hines, ang member sa Pro Patria Journalism Awards Committee, Rotary Club of Manila, nga tungod kini kay ang GMA naghahatod sa labing komprehensibo ug masaligan nga pagbalita ug paghimo og mga dokumentaryo nga nagpakita sa dili matupngan nga public service, journalistic excellence ug national relevance. Gidawat ang pasidungog ni GMA News, OIC, and concurrent head for news programs and specials, Michelle S. Seva. Matud ni Seva nga mas ligon ang demokrasya kung adunay kadangpan ang mga lungsuranon nga tugyanan nila sa kasayuran. Nagsilbi usabang pasidungog nga pahinumdum nga ang kagawasan sa pagbalita may kalambigitan sa kagawasan sa mga lungsuranon. Gipasudunggan usab isip Television Broadcaster of the Year si award-winning kapuso journalist Atom Araulio. Ang Rotary Club of Manila Pro Patria Journalism Awards mao'y miila sa mga tigbalita ug mga media institutions nga milangkob sa matinud-anon ug responsableng pagbalita.